sa kamaturan. Apan may basihanan ang balaang kasulatan, may katawan nagasunod ni ining tanan. Ayaw na ug kalibog sa pagpangita kung asa ang matuo. Pagtuon sa kasulatan, susiha ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamatuoran. Midagsang nakaroon ang mga pagtulunan, nagpahiuyong sa ilang mga dala. Ilang ipili-pili ang nakasulat sa kasulatan, kung nangalibog ang ilang salabutan. Ayaw na ug kalibog sa pagpangita kung asa ang matuo. Pagtuon sa kasulatan, susiha ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamatuoran. Daghan ang nagatawag, Ginoo, apan dili makasulog sa ginharian. Unsa ba ang dakong hinungdan, makaplagan nga nakulangan. Ang hinungdan, isalikway ang kasuguan. Ayaw na ug kalibog sa pagpangita kung asa ang matuo. Pagtuon sa kasulatan, susiha ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamatuoran. Ayaw na ug kalibog sa pagpangita kung asa ang matuo. Pagtuon sa kasulatan, susiha ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamatuoran. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamatuoran. Ayaw na ug kalibog. Suminggit ka sa makusog, ayaw pagpunggi, ipataas ang imong tingog sama sa usa ka trumpeta, ug ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan, ug sa balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Tungod nining mong hinungdan, namugna kining atong tulumanon. Tingog sa pasidaan, tingog sa pasidaan, usa ka tulumanon nga magapaambit kanato sa mga bulawanon nga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Usa ka tulumanon nga mohatag usab og pagtagad sa imong mga pangutana nga buot nimong ipakisayod ning atong tulumanon nga naguluhan. Tingog sa pasidaan, tingog sa pasidaan. Kining maong tulumanon hatod kanato sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kun Iglesia Adventista del Séptimo Día. Tingog sa pasidaan, tingog sa pasidaan. Ug karon aniya ang atong alagad. Sa mga tao
Okay, sa mga kausa maayong buntag kanatong tanan mga suking tigpaminaw niining takna sa kabuntagon, kumusta man kamo? Niining mabugnaw nga dapit sa kaudtohon. Oo, kami manghinaot igsuon nga anak mo sa maayong panglawas karon no. O kumusta ang inyong panikay-sikay diha igsuon sa inyong espesyal nga paniud to? Okay, niini nga orasa sa ato padayon pag-uban-uban. Amo kamo nga gidapit igsuon sa pagduyog sa amo nga pagampo. Magampo kita alang sa pagdapit sa balang espiritu, mangayo kita og langit nung kaalam niini nga orasa. May gugmaon og silimbahon nga Dios kansang trono anas katasan sa mga langit. Ginoo nining orasa. Dako amo pasalamat Ginoo nga makahimo na sad kami sa pagpahat sa imong balaang pulong. Ubani kami Ginoo, imong langit ng kaalam, imong ihatag sa matag usa ka namo nga diin makahimo kami sa pagsaysay sa imong balaang nga mga pulong nga masabtan kini sa mga nagapaminaw sa tumang kasayon nga may magdala sa matag usa ngadto kinabuhing dayon. Nga sa ingon ni ana ang imong katawhan Ginoo magapadayon paglakaw diha sa dalan sa pagkamatarong. Itugot usab Ginoo ikaw magapanalangin sa matag usa sa mga nagapaminaw nga hatagan mo sab sila Ginoo og maayong panglawas. Tanan nga may mga balatian Ginoo ikaw mag-aayo gikan sa lapalapa ngadto sa alimpulo ikaw maghatag og hingpit nga kaayuhan aron ang tanang katawhan Ginoo magadaig tungod sa mamayong butang nga among madawat gikan nga kanimo. Ikaw sa bagatagbo sa tanan mga pinanghanglan og nga maghatag og kasulbaran sa tanan nga problema. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Buos sa amo ginatugyan kanimo ang tanan. Panalangin isab kining radio station nga may nahimong kabahin sa mao nga mensahe. Mga tanang kawani dinhi Ginoo ikaw magapanalangin usab og sa mga kagamitan nga maghatag kakaligunan og nga sa tanan nga matag usa ka namo Ginoo ikaw magtabang sa kanunay og hatagan mo kami kadasig wala unimong kalihon sa matag usa dawata kami nga pinasaylo diin kami makalapas sa pulong sa buhat ug sa hunahuna o ang tanan namong pagampo amo ginasalig sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manluwas. Amen. Okay mga suking tigpaminaw sa ato nga pagpadayon sa atong pag-uban-uban nining orasa sa programang Tingog sa Pasidaan kauban nako si Evangelist Jumong Mapalo. Kining inyong ubos nga higalas kanginan Brother Dundon Solano makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna sa programang Tingog sa Pasidaan. Okay nining mga orasa, amo gipaabot ang among mainitong pagtimbaya sa mga kutob sa nakatune in o kutob sa maabot sa tingog niining programa. O nga amo sab nga gitimbaya ang mga kaubanan diha no sa kuan area sa Matho. O nga sa mga kaubanan diha sa Matho no narabat tay wali diha ug mapuhon welcome kaayo labi na sa tanan mga nagatune in diha sa Matho welcome kaayo no sa mga naminaw og nga diha sab sa bukid sa Matho sa atong duha ka simbahan diha sa Old Canaan og sa New Canaan. Ang Old Canaan gidumala nila Brother Berting Ayusti uban sa iyang pinalanggang asawa nga si Sister Inday Ayusti. Usab sa iyang apo diha nga si Brother Butsoy Ayusti. Og sa Larwa family, sa ilang nilulong Larwa. Uban sa iyang pinalanggang asawa Sister Sally Larwa. Sa Larwa family no, maayo nga pagpaminaw. Kaninyong tanan diha sa Old Canaan. Maayo nga pagpaminaw og welcome sa programang Tingog sa Pasidaan. Kami nang hinaot nga nakamo sa maayong panglawas. O nga diri usab sa area sa Pandanon sa ako ninong diha kay Ninong Johnny Cabaltira
uban sa iyang pinalanggang asawa kay ninang Lorena Cabaltira og sa tibuok niyang pamilya. Maayo nga pagpaminaw ninyo diha sa Pandano no, tanan og sa tanan nga naminaw. Og dinhi sab sa area sa Awasyan sa Estrada family. May pagpaminaw ninyo diha sa Awasyan o sa tanan nga naga-tune in diha. Welcome sa programang Tingog sa Pasidaan. Dinhi sab sa Sotel area sa Moriti family. May pagpaminaw diha no. Og dinhi sa Dayuan area sa ato elder nga si Brother Jerry Guason uban sa iyang pinalanggang asawa nga si Sister Vani Guason. May pagpaminaw ninyo diha. Og sa tanang kaubanan nato diha sa Gamot, welcome kayo sa programang Tingog sa Pasidaan. Dire usab sa area sa Kayali, maayo nga pagpaminaw no, labi na sa ato partner diri sa kahanginan nga si Pastor Robin Gambi. Okay, maayo view nimo diha pastor diha sa Kayali. O sa tanan mga kaubanan nato diha, kumusta man mo o maayo welcome kaayo sa programa ni Tingog sa Pasidaan. Sa mga kaubanan sab nato diha sa Panawsawon, ato gina timbaya. Paabot nato ang among mainitong pagtimbaya sa mga kaubanan nato diha, labi na sa ila Kuya Tinghil, Kuya Rodi Libarisos, sa tanan nga mga kaubanan nato diha sa ila Brad John Bertersi, ug sa ato observer diha nga si Sister Realin Arkyun. Okay, mayo nga pagpaminaw nimo diha Sister Realin Arkyun ng Panawsawon, ug salamat kayo sa imo makanunayon pag-observe sa ato nga panimbahon diha sa area sa Panawsawon. Diha sab sa area sa Kagwait area sa duha nato ka simbahan. Una niini ang La Purisima Kagwait, ang simbahan nato, og ang Mati ba na Evangelist? Mati Church. Okay, maayo nga pagpaminaw ninyo diha kilometro 18, maayo pagpaminaw ninyo diha sa tanang kaubanan nato. Og dito sa Panubigon, ako ninong si Ninong Edgar Falcon. Diri sab sa Balilahan si Sister Joby Naharo. For the first time nga nag-greet na ko siya dinhi sa programa nato nga Tingog sa Pasidaan. Og sa Kinabigtasan area sa kay Ninong Nick Figueras, maayong buntag nimo diha Ninong. Og nga thank you kayo ng marami sa bugas na imo gihatag nga para sa wali sa ugma puhon. So natay duha ka semana nga wali igsoon diha sa Matho nga area. So salamat kayo sa suporta nga imong gihatag. Uban diha sa imo tibuok panimalay, maayo nga pagpaminaw diha no sa Figueras family, kay Ate Susan Figueras, og sa tibuok pamilya no sa Figueras family, og sa kang Christopher Escultor, matud pa niya i-shout out gyud ko diha bradon. O shout out ka diha is Christopher Escultor ng Kinabigtasan. Okay, sa ato sa pagpadayon to pag-uban-uban kung doon na mo gustong ipaabot nga mga pangutana, reaksyon o komentaryo, makahimo kamo pag-text dinhi sa cell number nga 0951-9473-570. Osbo nako 0951-9473-570. Okay, Evangelist Jumong, imuha ang panahon alang sa pagpadayon nato panimbaya sa ato nga mga suking tigpaminaw ni Taknas Kabuntagon. Okay, ato nga timbayaon ato nga mga higala nga nagahimo sa pagpaminaw ning ato nga programa, ang Tingog sa Pasidaan.
sa tanan higala og labi na sa nagala talantaw pod karon sa ato nga live diri sa Facebook sa Shore FM DXBP. So maayo nga buntag kanyo diha og welcome sa ato nga programa. Og sa ubang pausab nato nga makaigsunan nga wala nato natimbaya, may nga pagpaminaw diha po di ay kang sa Subristante family diha sa kanang Tanabog, maayo nga pagpaminaw og sigapon sa Mapalo family diha sa Rosario. Og sa ubang pa nato nga mga higala nga nagahimo sa pagpaminaw ning ato nga programa ang tingog sa pasidaan. Okay, alang sa pagpadayon sa pagtuon evangelist, ato nga tun-an ang mga pulong diha sa balaan kasulatan. Okay, sa ato pa din pag-uban-uban no, ni nga taknaa magtuon ta sa mga balaang pulong nga gikan gyud sa balaang kasulatan. Naa diri ato kuan viewer si Ninong George Relita Jr. ng Aras Asan. Ingon siya mayong buntag o mayong buntag pod nimo diha Ninong og diha sa tibok nimo pamilya. Sa tanan mga kaubanan sa Aras Asan no, mayong buntag og mayong pag view, mayong pagpaminaw. Po din ni si Jean Espinosa Cabrera Suarez. Good morning, yung paniya good morning sa og happy viewing. Thank you for watching. Okay, padayon ta sa atong panag-uban-uban dinhi ta sa pagtuon sa mga pulong dinis balaang kasulatan. Ato igsuon isgutan ang sulat ni Apostol Pablo dinhi sa Epeso kapitulo 5 sa iyang bersikulo nga 16 nga naga-isgot si Apostol Pablo dinhi sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 16 nga ayuha pagamit ang inyong panahon karon kay daotan na kining mga adlaw. So gitambagan kita mga suking tigpaminaw ni Apostol Pablo nga ato ayuhon pagamit ang atong panahon karon kay daotan na kining mga adlaw. So bisan sa mga kuan sa mga balita evangelist dili na gid maayo ang makita o makita nato sa mga television o madungog nato sa mga radyo. So ato gyud ayuhon pagamit ang ato panahon karon kay ngano man ingon si Apostol Pablo sa Roma 13:11 nga mao ni kini ang takna nga angay kitang magmatagikan sa atong pagkatulog. Atong sulayan pagbasa evangelist ang gisulti ni Apostol Pablo diha sa Roma 13 sa iyang bersikulo nga 11 nga iyatang gisultihan nga angay na kitang magmata karon gikan sa atong pagkatulog. Kay atong kaluwasan duol na kay sa diha ang bag-o pa kita nga mito. Ato sila yung pagbasa. Og kini sa hingsayran ang panahon nga ang takna nagayod nga imata nato igmamata ninyo gikan sa pagkatulog kay karon ang atong kaluwasan haduol na kaysa sinugdan sa atong pagtuo. Mo ni siya igsuon na kuan angay na kitang magmata karon gikan sa ato nga pagkatulog kay ang ato kaluwasan duol na igsuon kaysa diha nga unsa ni kaysa diha nga bag-o pa kita nga mituo. Apan igsuon ang mga kuan ang mga tao sa pagkakaron igsuon dili na sila mamati sa mga pahimangno nga nakasulat nakalati diha sa balaang kasulatan. Kung naay magmensahe matud pa sa kuan Jeremia 6:10 sa mayong balita Biblia katawan ra gid igsuon ang pulong sa Ginoo matud pa ni propeta Jeremias. O gani sab ingon sab si Job na ang taong matarong gihimong katawanan. Ato sulayan pagbasa igsuon ang kuan Job 12:4 man siguro ni evangelist nga himuon ra igsuon nga katawanan ang taong matarong.
So mo gid na siya kun ang taong matarong magsulti, pasidaan, himuon rang katawanan igsuon ang pulong sa Ginoo labi na kadtong mga taong matarong ug mga taong hingpit. Ato sulayan pagbasa ang pulong nagkanayon. Ako ingon sa usa ka tawo nga gihimong katawanan sa iyang silingan. Ako nga nagtawag sa Dios og siya mitubag. Ang matarong ang taong hingpit maoy gihimong katawanan. Gihimong katawanan day evangelist ang kuan, ang taong hingpit. So mao na siya igsuon ang kuan, ang sitwasyon sa ato kalibutan karon na pag magkuan kita kining magsulti kita sa tinuod nga mensahe, himuon ra tang katawanan igsuon mo nga karon nga panahon ato na gyud dili na gyud angay nato ka kumpiyansahan igsuon tungod kay sa gisulti ni Apostol Pablo nga ang ato kaluwasan duol na kaysa diha nga bag-o pa kita nga mituo. Busa ang mga tao sa karon nga panahon igsuon na kuan na gyud sila evangelist kining na nabisi na sila nga tungod sa dagko na pangandoy nakalimot na sila nga ang kuan ang kining pulong sa Ginoo o sa mga panambagan sa Ginoo nga nakalimot sila nga ang Ginoo nagtambag sa tao nga sumala sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. So mao na siya mga suking tigpaminaw nga ambot pasabot ana nga ang tao dili mabuhi sa material nga butang ra kundili sa espirituhanon usab. Ato sa lang pagbasa no, Mateo 4:4 unsa gisulti ni Ginoong Hesukristo nga ang tao kuno dili mabuhi sa tinapay lang. Na ba evangelist? Okay, ato nga basahon ang gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan. Mm. Apan mitubag siya nga miingon, naisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Mao ni siya mga suking tigpaminaw nga kita nga tao mao gitambagan ta nga magmata na kita gikan sa ato pagkatulog ato kaluwasan duol na sa kaysa diha nga bag-o pa kita nga mituo tungod kay ang tao sa kudigsoon na tulog-tulog manggod sa unsa nga klase nga pagkatulog kana igsoon nga mga kuan nga ang tao nakalimot na tungod sa iya ka busy o mao nga gipasadaan ta na Ginoong Hesukristo nga dili ta mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga tagpulong nga magula sa baba sa Dios. Kay bisan pa igsuon masuccessful ta sa ato paningkamot. Bisan pa igsuon maangko nato ang tibuok kalibutan sumala sa Mateo 16:26 unsa may giingon diha evangelist sa Ginoo. Nga kung unsa ka tawo masuccessful maangko niya ang tibuok kalibutan. Apan mapildi ang iyang kalag unsa may gisulti sa Ginoo. Sumala sa Mateo 16:26 nga may ikabawi ba niya sa ikinabuhi? Ingon siya dinhi kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kun makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag kun unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. So mao na siya igsuon nga bisan pag maangkon sa tao ang tibuok kalibutan bisan pag masuccessful siya kung wala siya Dios sa iya kinabuhi kung wala niya hatagig panahon ang Dios sa ato kinabuhi unsa may ikahatag nato sa Ginoo aron kita nga mahimong maluwas wala gyud igsuon kay kuan ang Ginoo dili gyud siya masuhulan mga suking tigpaminaw. Inta lamang daghan na tag kwarta minta dinhi sa kalibutan mga digson kung mahukman ta nga makasasala pagkwartahan ka kuan kanang
maka-eska po ka evangelist. Mm. Apan ang kwarta igsoon pag panahon sa hukom sa wa ko masayop sa Punyas 1:18 man siguro na nga ang salapi ug bulawan dili makaluwas sa panahon sa kaligot-got sa Ginoo. So ato sulayan pagbasa nga kung makaluwas ba kay dinis ka kalibutan igsoon sa ko nagingon kung kwartahan ka libre gid ka kung makakuha ka nga may imo sala apan daghang ka kwarta awa nay problema pero ang Ginoo kung pag-ingon nga sadaan ta dili gid ta maluwas pinaagi sa atong kwarta o sa atong bulawan ato sila yung pagbayas basa Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got sa Ginoo. Apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabugo. Kay tibawaso niya o tapuson niya ang sa makalilisang gayud silang tanan nga nagpuyo sa yuta. Dili makaluwas mga suking tigpaminaw ang salapi o bulawan sa panahon sa kaligot-got sa Ginoo. Nganong masuko man ang Ginoo? Unsa day hinungdan? Sumala sa Ezekiel 20 bersikulo 21 Evangelist, unsa hinungdan nganong masuko ang Ginoo? Kay mao man ni siya igsoon ang kuan hinungdan nga nasuko ang Ginoo sa mga tawo nga ang tungod sa iya kasuko ang salapi o bulawan dili di ay makaluwas sa panahon nga siya masuko or maligot-got sa iya kaligot-got. Dili ta makaingon nga Ginoo tagaan ta na kaw lamang nan kuan imuha na ni iskamilyon ayo lang kog sunuga dili na pwede igsoon. So ato sulayan pagbasa unsa hinungdan nganong masuko ang Ginoo sa tawo. Apan ang mga anak mingsukol batok kanako. Sila wala man naglakaw sa akong kabalauran. Ni magbantay sa akong mga tulumanon. Sa pagtuman kanila nga kung sila tumanon sa tawo, siya mabuhi diya kanila. Gipasipalahan nila ang akong mga adlong igpapahulay. Unya ako maingon nga ibubo ko ang akong kaligot-got diha sa ibabaw nila aron sa pagtibawas sa akong kasuko batok kanila didto sa kamingawan. So mao ni siya mga suking tigpaminaw usa nga kuan usa nga inungdan nga nasuko ang Dios tungod kay gipasipalahan ni sukol ang mga tao wala sila magbantay sa iyang kabalauran labaw sa tanan ang adlong igpapahulay di ay evangelist wala na tumana. So unya gipasipalahan pag yun. Gipasipalahan ang adlong igpapahulay. So makaingon man gyud ta mga suking tigpaminaw nga gipasipalahan gyud nga naman kay sa kuan pag ang tao ang moingon nga mohatag og balaod nga mo-declare nga kana siya nga adlaw holiday na siya kay Halloween or kana siya kuan pero ang gigon sa Ginoo nga ni anang ikapitong adlaw nga maong adlaw igpapahulay dili kamo magtrabaho ni anang adlaw subala sa Exodo 20 bersikulo 9 ngadto sa 10 bisan ang mga kahayupan dili pwede bisan ang mga masugo tanan dili gyud pero wala man gipasipalahan magid ni siya evangelist bisan gani sa una nga panahon pag Sabado sa kuan dili sa gayud ang mga eskwelahan garespeto yon sa una nga panahon pero sa pagkakaron wa na madamay na gid igsoon wa na gid na itudlo bisan ko nga unsa na siya kabalaan wa gid nila gitudlo nga holiday na siya. So isasab na siya nga nasuko ang Ginoo. Gani ko nga to nga basahon evangelist ang gisulti sa Isaias 56 bersikulo 2 nga siya nagsulti pod evangelist dinhi nga bulahan ang tawo sa unsa nga pamaagi igsuon nga mahimo nga bulahan ang tawo. Ingon siya dinhi ato nga basahon, blessed is the man that doeth this. Unsa man ang hinungdan ngano nga ma-bless ang usa ka tawo o mabulahan. And the son of man that layeth hold on it, that keepeth the Sabbath from polluting it.
and keepeth his hand from doing any evil. So sa ato pa kung mahimo di ay himuon nato ang usa ka pag bantay sa adong ipapahulay unya mulikay ta sa pag kanang lapas niini og dili ta mobuhat sa mga dautan mahimo tang bulahan evangelist. Mao ni siya nga kuan gisulti sa balang kasulatan nga mahimo tang mabulahan kung ato ni siya nga sundon or tumano nato ang mga sugo sa Ginoo labi na ining ikaupat nga sugo nga mao ang pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay kay mao ni siya ang gisgutan sa Ginoo nga matud pa sa Ezekiel 20:20 nga gisugo ang tao gisugo kita nga balaano na siya nga adlaw kay kini mao ang ilhanan nga kita yang katawhan og siya atong Dios. Ato sulayan pagbasa kung unsay ilhanan sa Ginoo sa iyang katawhan. Ang pulong nagkanayon sa Ezekiel 20 sa iyang bersikulo nga 20. Og balaana ang akong mga adlong igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Umani siya mga suking tigpaminaw nga gisugo ta sa Ginoo nga balaano nato ang adlaw nga igpapahulay kay mao kini ang ilhanan or timaan nga kita katawhan sa Ginoo og siya atong Dios. Nindot kayo igsuon nga kung kita di ay magtuman sa sugo sa Ginoo labi na sa iyang ikaupat nga sugo naatay ilhanan or timaan nga kita iyang katawhan. Wala gid tay mabasa igsuon diha sa kuan kay ato man na naisgutan sa itong previous nato nga pagkuan dinhi program sa radio nga ang uban lagi nag-ingon nga wala nay sugo apan igsuon ang sugo igsuon sumala sa kuan sumala sa balaang kasulatan nga ang pag-anhi ni Ginoong Hesukristo sa kuan kung ako masayo Mateo 5:17 man siguro ni hanto 18 wala siya moanhi aron sa pagbungkag sa sugo kundili aron sa paghatag niini og husto nga kahulugan. Ato sila yung pagbasa evangelis ang Mateo kapitulo 5 sa iyang bersikulo nga 17 padulong sa 18 sa pag-anhi ni Kristo kay matod pa sa bagong tugon kuno gibungkag na kuno ang sugo. Ato sila yung pagbasa kung mianhi ba si Kristo aron pagbungkag sa sugo. Dili kamo maghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Kun sa mga manalagna, wala akong moanhi aron sa pagbungkag kundi aron sa pagtuman. Kay sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. O mao kana siya mga suking tigpaminaw nga ang pag-anhi sa Ginoo wala siya moanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Noon ang ingon niya walay pagasayloan bisa isa ka kudlit bisan usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. So mintras napay langit o evangelist no? So mao po ang giingon niya sa bersikulo 18 timan ininyo kini nga samtang may langit pa og yuta diha sa mayong balita Biblia nga walay pagasayloan sa kasuguan hangtod nga ang tanan matuban. So apan ang ingon nga igsoon ang uban igsoon mingon nga pagtuo na lang ang ato nga kuan karon ang ato himuon mutuo na lang ta di na lang ta mo kay maluwas na ta pinaagi sa ato nga pagtuo dili na ta motuman og sugo. So unsa ka tinuod na siya evangelist nga
kun motuo ta dili na ta mutuman og sugo, bungkago na nato ang sugo. Ato mauban na pud ang gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 3:31 nga kung motuo ta di na ba kita mga suking tigpaminaw mutuman og sugo, gibungkag ba? Sumala sa Roma 3:31, gibungkag ba ang sugo tungod kay kita nagbaton og pagtuo? Sulayan nato pagbasa, Evangelist. Busa gihimo taba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo, kana dili mahimo hinunua ginatukod nato ang kasuguan. Okay. Ingon diri sa sa King James version nga pagkasulti. Roma 3 sa iyang bersikulo nga 31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud hinunua gipabarog nato ang kasuguan. So wala gyud ay ni siya Evangelist gibungkag ang sugo sa Ginoo tungod kay mituo kita. Hinuon ingon si Apostol Pablo, gipabarog nato ang kasuguan. Nya si Apostol Santiago naghisgot sab siya igsuon nga nagtuo ka ba nga adunay usa ka Dios? Sumala sa 2:19 sa Santiago Evangelist ato basahon kay na may ingon nga uban nga magtuo lang ta, luwas na ta. Apan unsa pod ang gisulti ni Apostol Santiago kung kita mo motuo ra? Ikaw nagatuo nga usara ang Dios, nagabuhat ka og maayo. Ang mga yawa nagatuo usab og nagapangurog. Sa King James version nagkurog sa kahadlok. So mauni siya igsuon ang ang pinaka diha no, kuyaw nga ba kung ato ni siya nga uyunan. Apan kini kung uyunan nato nga maluwas ta pinaagis pagtuo ba, sumala sa tong gibasa nga nagtuo ka ba nga adunay usa ka Dios? Sakto ka na. Apan ang mga yawa nagtuo usab og nagkurog pag-anis kahadlok, kuyaw kay Evangelist. Na kung mayon ta maluwas ta pinaagis pagtuo, si Satanas kuyaw man ipagtuo kay kurog pag-ani siya Evangelist. Nagtuo siya nga na adunay usa ka Dios, nagkurog siya sa kahadlok. So sa ato pa kung ato ning uyunan, ingon pa na niya itong radio commentator na si Anhin Lito o granting without admitting. Ato ni siya uyunan pero di nato dawaton. So kung kuanig soon ato ni uyunan sa ato pa maluwas iton mga yawa. Kung amuhon yan Evangelist kaya nito mampod. So amo yon siya igsoon na dili pwede nga igo rata mo to kung dili nga mukuang gid kita mutuman gid kita sa sugo sa Ginoo kay patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Sumala sa bersikulo 17 sa mao nga chapter sa Santiago 2:17. Nagkanayon ang pulong. Kaya to nga basahon ang giingon sa balaan ni kasulatan. Sumala sa Santiago nga gipahayag dinhi unsa man ang iyang giingon. Sa Santiago 2:17 ato kuanon kung buhi ba igsuon ang kuan. Ato ni siya sa iron kung kining pagtuo nga bulag ingon siya dinhi sa gisgutan niya. Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. So mao na sa Evangelist nga mahimo diyang patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Sa 26 unsa may gisulti? Ingon siya dinhi sa pagpadayon. Kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga nahimulag sa binuhatan. Mao na siya mga suking tigpaminaw no nga maingon nga patay ang patay ang lawas, nahimong patay ang pagtuo kung walay binuhatan.
patay ang pagtuo igsoon kung walay binuhatan. So wala nga mutuman mabuhat gayud kita aron nga mahimong buhi ang ato nga pagtuo ngadto sa ato nga buhi nga Dios. Ug gawas pa ni ana igsoon sa ato gikuan sa ato nga gisgutan ganiha nga ang kaligutgutan sa Ginoo orang iya kasukan kadtong naglapas sa iyang mga balaod sa iyang mga sugo labi na ang naglapas og nagpasipala sa iyang adlang igpapahulay. Apan kung ang tao igsuon mo tuman og sugo kinsa man pod ang masuko sumala sa 12 sa pinadayag 17 man siguro ni Evangelist ato sulayan pagbasa kinsay masuko igsuon kung magtuman ta og sugo. Ato ni siya sulayan pagbasa igsuon nga dunay masuko igsuon kung kung tumano nato ang sugo kaganiha ato gisgutan nga ang tao kasukan sa Dios kaligutgutan sa Dios pahamtangan niya sa iyang silot sa iyang kasuko ang mga tao nga wala mo tuman og sugo pero kung motuman tag sugo kinsa pod ang masuko ato sulayan pagbasa ang pinadayag 12:17 ang pulong nagkanayon. Okay, atong basahon ingon siya di sa pinadayag 12:17. Og ang dragon napuno sa kaligutgot batok sa babayi og miadto sa pagpakigubat batok sa uban sa iyang kaliwat nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Oh. So nasuko gid ang dragon sa babae batok sa kaliwat sa babae kinsa man tong kaliwat sa babae kadtong nagbantay sa mga sugo. O kinsa may dragon Evangelist sumala sa bersikulo 9 nga nasuko sa mga nagbantay og sugo. O gisalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin o ginganlag Yawa og Satanas. Siya nga nagalimbong sa tibok nga kalibutan, gitambog siya og uban kanila gipanalibay ang iyang mga manulunda. Evangelist ang masuko di ay nga dragon nga gisgutan diya sa bersikulo 17. Mao day ni si Satanas kung magtuman tag sugo masuko si Satanas ang yawa. So kung mutuman tag sugo pero kung dili ta mutuman og sugo ang Dios pod may masuko sa atoa. So magpili lang taniya ng duha mga suking tigpaminaw mutuman tag sugo nga masuko ang yawa or dili ta mutuman og sugo nga ang Dios maoy masuko sa atoa. So kuyaw na siya igsuon kay adunay mga silot nga gisgutan sa Ginoo sa iyang kasuko. Pahamtangan niyag silot ang katong mga wala motuman sa iyang sugo. Pahamtangan niyag mga katalagman. Unsa man ni nga mga katalagman ang usa nga gisgutan dinhi sa balang kasulatan dinhi sa mayong balita Biblia sa Job 9 bersikulo 5 padulong sa 6 ingon diri. Na di imbibi nimo Evangelist. Kuan ra ni good news nga English. Okay. Diha sa imo Job. Okay. Job 9 5 padulong sa 6. gato nga basahon sa good news. Masya dinhi, the huge dragon was thrown out, the ancient serpent named the devil or Satan, that deceived the whole world. He was shown down the earth, and all his angels with him. Hantod 6. Versikulo 6 Mm. sa Revelation mo sa Job 9. Oh, 9:5 padulong 6. Okay, sin. Kaingon siya din sa balaan ng kasulatan. Without warning, he moves mountain, and in anger, he destroyed them. Oh. Versikulo 6. Mm. Nag-ingon siya din, God send earthquakes and shakes the ground, the rocks, the pillars that support the earth. Okay, nagyan din ni sa Bisaya, sa walay pagpasidaan tay ugon niya ang kabukiran. Ugon-ubon niya sa iyang kasuko.
So mao ni siya ang himuon sa Ginoo niadto mga tawo nga wala magtuman og sugo, pahamtangan niya sa iyang kapungot, pahamtangan niya og silot, mga trahedya. Iyang kuan ingon diri sa walay pagpasidaan, tay-ugon niya ang kabukiran, ugon-ubo niya sa iyang kasuko. Ingon sa bersikulo 6, gipalinog sa Dios o gitay-og niya ang yuta, giyog-yog niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan. So di palang dugay evangelist nga nakabalita taog kusog nga linog nga kuha kumasayop didto to nahitabo sa General Santos City ug sa Davao Occidental yata ito. Basta kay sa Davao area to. Nga part na siya igsuon sa kasuko ng Ginoo. Sa mga tao nga gikaligot-gutan sa Ginoo, gipahamtangan niya og silot or mga trahedya tungod sa iya kasuko. Siguro ta masayo doon sa mga kuan nga didto man gyud gipakuan sa Ginoo ang mao nga kasuko niya. So mayon siya igsuon na angay na kita magmata pahinumduman na ta igsuon. Gani nakakuang gyud ko nga ang mga tao dito sa mall sa Jinsan kung tan-aw na to video bisag tuwa sila sa mall gisangpit gid nila ang Ginoo. So yakahuna-huna da sila evangelist pag sangpit sa Ginoo. Apan igsoon magsoroy-soroy tag mall ron nga kuan nga way linog makadumdum ba kang naay musangpit og Ginoo wala di ba? So ang tao igsoon makadumdum ra siya Ginoo panahon na sa kalisdanan, panahon nga ang Ginoo masuko na. Pero pag nagani magmensahe katawaan ra nila kung kuan na ay nagkuan mao man nga paagigod nga ang Ginoo magtawag nga pabalikon ang tao ngadto sa Ginoo. Ato sulay pagbasa evangelist ang Proverbio 1:23 hangtod sa 26 kung unsay gisulti sa Ginoo kung mo nay ato perminti buhaton nga masangpit rata kung yakuan na yaon na kasok-an na kita ng Ginoo pero sa diha nga gapasidaan pa ang kuan ang mga mensahero sa Ginoo gikatawaan ra nila. Unsa may gisulti sa Ginoo diha sa Proverbio 1:23 hangtod 26. Bumalik kamo sa akong pagbadlong aniya karon. Ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Tungod kay ako nagtawag ug kamo ming balibad. Akong gibaya og akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Oo. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Kuyawa na evangelist no? So puli-puli katawa evangelist. Karon ilaha pa. So ato makuan nga subo kayo mga suking tigpaminaw ba nga ato ra katawaan ang mga nagmensahe pero ang Ginoo day ang panahon na katawaan ra pod niya na grabe ra ba nga kuan dili na sayon igsuon ka ng kaligot-gut sa Ginoo ka ng kasuko nga yang gingon tay-ugon niya ang yuta nga dili siya mananghid. Okay ra ang bagyo igsuon mabantayan nimo. Mula nga na kuan bagyo to pa sa kuan inin gawas sa area nan kuan Philippine Low pressure area. Parang mga nga sa area sa Pilipinas gawas pa wala imo pa mabantayan pero ang linog igsuon nga part ni siya sa kasuko sa Ginoo. Ningon gyud dinhi sa mabasa sa Job 9:5 sa walay pagpasidaan tay-ugon niya ang kabukiran ugon-ubon niya sa iyang kasuko niya gipalinog ni sa Dios o gitay og niya ang yuta
giyog-yog niya ang mga haligi sa gisukaran sa kalibutan. So sa walay pasidaan, kalit ginadili gina siya makuan bisag unsa nga kuan kagamitan din sa kalibutan sa tao igsoon, di na siya maditik ang linog, di kay pasidaan kalit ra na siya. Gani evangelist, kung sa diha nga mag-text ang kanang pag nailinog, sir pa mag-text kanang humana. Oh. Mabitaw mo ingon nga aftershock kay humana. Oh. So mao na siya ang gisgutan sa balaang kasulatan. Oo, na di kita na kuan, dili kita na igsoon nga kuan ingnon ta, dili nato tamayon igsoon ya na mga kuan mensahe kay kuan kanang mahiagom kita igsoon sa kasuko sa Ginoo. Mga dunay tambag igsoon ang kuan ang si Apostol Pablo, murag kung wa ko masayop 12:25 man siguro ni sa Hebrehanon. So layan nato pag kuan evangelist unsay gipahimangno ni Apostol Pablo sa mga tao nga nakadungog sa mensahe sa mga tao nga nagmensahe dinhi sa yuta. Ato sulayan pagbasa. Kung ako masayop 12:25. Kay ingon siya dinhi, magmatngon kamo nga dili ninyo isalikway ang nagasulti. Kay kung sila makalikay kung sila magasalikway ni adtong nagapasidaan kanila dinhi sa yuta, labi pa nga dili makalikay kita nga mitalikod kaniya nga nagapasidaan kanato gikan sa langit. O pagka delikado na evangelist nga pagkasulti nga magmatngon kita nga dili nato isalikway ang mga pasidaan din sa nagsulti dinhi sa yuta, kay di gid makalikay evangelist, di ba? So dili makalikay. So mao na siya nga ato gid ni siya igsoon panumbalingon kining kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo para sa tanan. Kay kung ato ni baliwalaon, hindi man kita makalikay. Unya ang kakulbaan na mga suking tigpaminaw kay ang uban karon nga katong wala gi plano nga kuan, wala gi plano nga motuman sa kanang sugo sa Ginoo. Ang uban nangadto nagkuan evangelist, ini nyangadto na sila nan lain na planeta, yagpaalam na sila sa Earth. Matod pa sa kuan, ako nakitaan sa balita sa TV, kay mangadto na sila unsa to nga kuan, murag Mars man siguro tong ilang ilahang gikuan, giadtuan. So tan-aw nato evangelist ang Amos 9:1 ug 2 man siguro ni ato sulayan evangelist kun yan ang mga tao na ang iba ni nagkalot na ng kuan, yan nagkalot na ng sa tawag nagkalot na sila og mga underground, kay kung mabutan pananglit may bagyo or pabahaon baka dili na sila makuha ng uban, nangadto na gyud sa kuan, nangadto na gyud sa uban planeta. Ato na sulayan pagbasa evangelist ang Amos 1:9 padulong sa 2 at 9:1. Nakita ko ang Ginoo nga nagatindog tupad sa halaran, og siya miingon, hampaka ang mga ulo sa mga haligi sa pultahan, aron nga ang mga tukmaan sa ganghaan mokurog, og dugbuka sila sa ulo. Sa 2 na. Sa versikulo 2, nag-ingon siya dinhi. 2 nga to 3. Bisan sila magakalot ngadto sa syol, gikan didto kuhaon sila sa akong kamot, ug bisan sila mukatkat ngadto sa langit, gikan didto yudyuron ko sila. So bisag asa day padulong evangelist, kay matod pa sa ato kuan ganiha nga di man makalikay kung isalikway nato ang pasidaan sa ato gibasa ganiha sa ahinto Hebrehanon 12:25 dili makalikay. So bisan pa day yung pagdinhi, bisan pa sila magkalot ngadto sa Sheol,
ingon didto gikan didto kuhaon ko sila sa akong kamot ug bisan sila mukat-kat ngadto sa langit gikan didto yudyuron ko sila. So bisan pag moadtog langit mga suking tigpaminaw magpaalam ta dinhi sa earth kay ang earth ray kuanon pahamtangan og silot dili di ay mga suking tigpaminaw katakas gyapon ingon sa bersikulo 3 bisan pa sila magtago sa ilang kaugalingon didto sa kinatumyan sa Carmelo pangitaon ko sila og kuhaon ko sila gikan didto og bisan pa sila tagoon gikan sa akong pagtan-aw sa ilalom sa dagat didto sugoon ko ang tagiwalo og sila mo paak kanila. So wa gyud digid kalikay evangelist kun ato i-reject ang mga pasidaan din sa balaang kasulatan. Nagkanayon po din ang pulong sa Ginoo sa Abdias 1:4 bisan ikaw nakabatog sa katasaan ingon sa agila ug bisan ang imong salag ipahimutang sa taliwala sa bituon gikan diha hulugon ikaw nagaingon si Jehova. So why gyud ikiasan evangelist kun di gyud kalikay kun ato isalikway ang mga pasidaan sa din sa balaang kasulatan. Dili gyud makaikyas ang tao kung ang mga Ginoo na mao'y mapungot. O na siya nga ato gyud hatagan og pagtagad ang kining mga mensahe igsoon nga ato nadungog. So sumala sa giingon ni Apostol Pablo sa kung masayop Hebrehanon 3:7 man siguro ni hantod sa 8 nga inigkadungog nato sa pulong sa Dios dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Ato sulayan pagbasa evangelist ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Hebrehanon kapitulo 3 sa iyang bersikulo nga 7 hangtod sa bersikulo 8. Tungod ni ana bisan ingon sa gisulti sa Espiritu Santo. Kung pagapatalinghugan ninyo karong adlaw ang iyang tingog, dili ninyo pagpatig-ahon ang inyong mga kasing-kasing ingon sa paghagit sama sa adlaw sa pagtintal didto sa kamingawan. Karong adlaw igsoon naghangyo gyud si Apostol Pablo inigkadungog nato sa pulong sa Ginoo dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Okay, evangelist, may abot nato diri evangelist gikan kang 548 pangutana evangelist ato hatagan og pagtagad kay 4 minutos na lang bili nato nga oras sa ato pag-uban-uban ni nga programang tingog sa pasidaan. Ingon pa niya maayong buntag ninyo diha mga brother. Maayong nga buntag pod. Palihog ko pagpasabot ni ining giingon sa Ezekiel 12:13 nga kahadloki ang Dios. Unsa may buot pasabot ani? Salamat. Unsay buot pasabot daw aning kahadlukan ang Dios. Unsa man na siya evangelist nang mahadlok ta nga murag naiabat. So ang giingon nga kahadloki ang ato ra ni basahon evangelist. Okay, atong sulayang pagbasa Ezekiel 12 bersikulo 13. Nag-ingon siya dinhi. Ang akong pukot usa buklaron ko diha kaniya og siya makakuha sa akong litag. 12:13? 12:13 Ezekiel. Ecclesiastes 12:13. Ecclesiastes 12:13. Sabi na ako. Ecclesiastes, ingon siya din sa balaan nga kasulatan sa gisulti sa Ecclesiastes. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na. Kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. So unsa man daw ang
buot pasabot ana evangelist na kini mao kuan, kini mao ang katapusan sa butang. Ang tadan na dungog na, kahadluki ang Dios, bantay ang mga sugo kay kini man tibuok atong danan sa tawo. Ang iya ipasaysay sa ato kining pulong nga kahadlukan ang Dios. So diha na lang siguro ta largo sa Proverbio 16:6 evangelist kung unsa ning ingon diri nga pasabot aning kahadlukan nato ang Dios. Unsay bot pasabot ana? Tungod sa kaluoy ug sa kamatuoran, ang kasalanan may pagtabon sa sala. Og tungod sa pagkahadlok sa Ginoo, ang mga tawo mobiya gikan sa dautan. Mao din na siya kuan 348 kuan ang pagkahadlok day ang ilhanan day nga nahadlok ta sa Ginoo. Unsa to evangelist? Mobiya gikan sa dautan. Mobiya tagikan sa dautan kay ngano man ang mga makasasala igsoon gitawag na siya igsoon na kuan yaon gitawag na siya mga dautan. Unya ang dautan igsoon sumala sa 11:6. Unsaon sa Ginoo kinin dautan evangelist? Sa Salmo 11:6 kanang mga makasasala or dautan unsaon man ni sa Ginoo kining taong dautan. So kay kung nahadlok day ta igsuon sumala sa ato gibasa ganiha ang tao nga nahadlok sa Ginoo mobiya sa pagkadautan. Kay kung dili ta mobiya sa atong pagkadautan magpabilin ta igsuon pagbuhat og dautan mauna siya ang atong mabasa sa tong akong gisulti. Salmo 11:6. Sa ibabaw sa mga dautan magapaulan siya og mga litag sa kalayo ga sopre og hangin nga makasunog mao ang bahin sa ilang kupa. Mao na siya nga kuan kining tawag aning buot pasabot igsuon sa mahadlok ta kay ang Ginoo iyang sunogon ang mga taong dautan. Nag-ingon ang kuan ang Ginoo diha sa Salmo 11:6 nga sunogon niya ang mga taong dautan. So ang tao nga nahadlok sa Ginoo sumala sa tong gibasa ganiha asa ito sa Salmo o Proverbio 16:6 ang nahadlok sa Ginoo mo sa evangelist mobiya sa pagkadautan. Apan usay matamay-tamay ra man gud evangelist. Kay dili man sila disilutan dayon ingon pa sa kuan. Nay pangutana diha sa Ecclesiastes 8:11 sa mayong balita Biblia ingon diha ang mabasa nga nganong sayon raman kaayo nga lapason sa tao ang balaod ang sugo sa Ginoo. Nagpadayon didto ison sa pag-ingon tungod kay dili man sila silutan dayon. Ato sulay ang pagbasa evangelist ang Ecclesiastes 8:11 sa mayong balita Biblia. Okay, ato nga basahon ang gisulti dinhi sa Good News Bible kay wala man tay Bisaya dinhi Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 11. 8:11. 8:11. Ingon siya sa ato ang mabasa. Sama nang iyang gisulti dinhi Why do people commit crimes so readily? Because crime is not punished quickly enough. So wala siya nga kuan sa Bisaya nganong sayon raman nga lapason sa tao ang sugo sa Ginoo or ang balaod sa Ginoo tungod kay dili man sila silutan dayon. Kay 37:38 sa Salmo silutan sila sa tingob. Ato sulayan pagbasa evangelist kung tinuod ba nga tingbon sa Ginoo pag kuan tingbon sa Ginoo pag silot ang mga tao nga kuan apan alang sa mga malapason sila pagalaglagon nga tanan sa tingob. Ang katapusan sa mga dautan pagalaglagon. Mao na siya mga suking tigpaminaw nga mahadlok gid ta kay laglagon man ta
mo nga ang mahadlok, ang ilhanan nga nahadlok ta sa Ginoo ingon sa 16 sa proverbio, mobiya gyud sa pagkadautan. Pero kung wa ka mahadlok, hala padayon lang kay tingbon ra. So amo yan siya igsoon na kining tingog sa pasidaan, nagapahinumdum gid ni nga magbuhat gid tag maayo kay dautan na kini mga adlaw ang ato kaluwasan duol na kaysa diha nga bag-o pa kita nga mituo. Busa ato gyud paningkamutan nga awat sa kay nga lagad kita igsoon. Ingon pa ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 1 Jace nga paningkamuti nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili kay kung inyong buhaton kini dili gayud kamo mahulog. Ato gini siya igsoon paningkamutan nga masiguro ang ato pagkatinawag kay daghan ang gipanagtawag igsoon tanan kita gitawag 22:14 sa kuan Mateo, daghan ang gipanagtawag apan jutay ra ang pagapilion. So amo yan na paningkamutan nato nga masiguro or ma-insured ta igsoon. Ato sulayan pagbasa ang kuan ang unsa to nga teksto ang last na ko gikuan 22:14 sa Mateo. Kay daghan ang mga gipanagtawag apan jutay ra ang pagapilion. Daghan ang gitawag igsoon apan jutay ra ang pagapilion. So mao na nga gitambagan gid ta igsoon nga paningkamutan ingon ni Apostol Pedro, paningkamutan nato nga masiguro an ato pagkatinawag o pagkapinili kay kun ato kining buhaton dili kita mahulog kanang pulong masiguro ma-insured ba. Bahala man igsoon kung kuan wala tay insurance dinhi sa kalibutan kay basta insured ta dito sa langit. Ako evangelist yaoy gid ga-offer sa ako na kuan gigiapilan ako nga insurance kay matud pa niya nindot gid kuno kung na kay insurance kay kung mamatay ka kuno naay mabilin ang hintungdan. Pero magunsa man na evangelist no kung na kay insurance niya dili data insured ni kamatay nato. Dili ta insured nga to sa langit. Mao na siya nga paningkamutan nato nga masiguro ato kini pagpangalagad na dili mauli sa wala nato paningkamot. Sa 2 Juan 1:8 naging si Apostol Juan, ayaw tugoti nga kapildihan kamo sa mga butang nga inyong gihaguan kundili nga makadawat kamo sa hingpit nga ganti. Ato sulayan pagbasa ang sulat ni Apostol Juan sa iyang ikaduhang sulat. Magmatngon kamo tungod sa inyong kaugalingon aron dili ninyo pag-usikan ang mga butang nga atong gihaguan kundili aron nga makadawat kamo sa hingpit nga ganti. Okay mo ni siya ang kuan kanang gitambag sa balang kasulatan nga magbatngon kita nga dili kita kapildihan sa mga butang nga ato gihaguan ingon pa sa King James version kun dili nga makadawat gayud kita sa hingpit nga ganti. Okay, ato ni timbaya on diris ato viewers si Ma'am Judith Abali. Ingon pa niya, good morning mga brad. Okay, good morning po diha sa imuha. Ma'am Judith Abali. Happy viewing sa imo diha. Okay, sa imo diha evangelist wala ba miabot na pangutana diha sa imuha? Okay na dire pangutana isa ka buok. Good morning, may ako pangutana. Unsang unang mahitabo? Ang pagbalik ba sa Ginoo or mahitabo ang 666? Taga San Miguel ni. Pagbalik una gid ang 666 mahitabo kay inin amo sayon ang kuan ining gitawag diha sa 17 kuan 17 13 man siguro ni siya sa kuan pinadayag nga kining pamarkahan igsoon ang kuan pamarkahan ang di kapalit di kabaligya nya lagtaw 18 ato sulayan evangelist sa kuan pinadayag
17:13. 13:17. 13 balik tali. Pinadayag 13:17 laktaw sa 18. Oh, nga tungod ni ana siya nga kuan na. Okay, ingon siya dinhi sa Oh. gasulti dinhi sa pinadayag. Mm. Og walay bisan kinsa nga arang makapalit kun makabaligya gawas ang may patik bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kun ang numero sa iyang ngalan. Mm. 18. Dinhi ania ang kaalam ang walay sa labutan isipon niya ang numero sa mananap nga mapintas kay kini mao ang numero sa tawo ug ang iyang numero unom kagatos og kanuman og unom. Oh, so ang pangutana hay una ang kuan ba ang pag implementar ba aning 666 o ang pagbalik sa Ginoo o nagyud ang pag-implementar igsuon ni 666 kay kuan man ni kining unsa pa part man ni siya sa pangluto sa katawhan sa Dios kining pagpangkuan pagpang unsa tawag ani pagpamatik sa kuan inin pagpamatik sa kining 666 kay ang maabtan ani sa Ginoo nga nagpapatik ani mao man ni siya ang gisgutan dinhi sa pinadayag 14 nga Jis magsugod hantod ni sa bersikulo 11 ato sulayan pagbasa ang mahitabo ani evangelist nga pag-abot sa Ginoo mao ni ang iyang buhaton nga makainom sa kapungot sa Dios unya sakito niya ato sulayan ha Ug ato nga basahon oh. ang pinadayag 14 bersikulo unsa nga bersikulo 13. Jace magsugod Jis. antod sa 11 Kung siya din siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios nga ano ibi magsugod no ibi kung siya din sa gisulti. antod sa Og may laing manulunda ang ikatulo misunod kanila nga nagaingon sa taas nga tingog kung kinsa ang nagasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan nagadawa sa timaan sa iyang agtang kun sa iyang kamot. Versikulo 10. Siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios nga gitagay sa walay sambog sa kupa sa iyang kaligotgot. Og pagapaantuson siya sa kalayo og asopre atubangan sa mga manulunda og sa mga balaan og sa atubangan sa kordero. Unya unsi Og ang aso sa ilang pag-antos magautbo ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan og sila walay kapahulayan sa adlaw ug magabii. Sila nga nagasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan og bisan kinsa nga modawa sa timaan sa iyang ngalan. oh mana siya igsoon magpamarka bisan kinsa nga modawat na magpamarka so kuan ni siya kining mahitabo ni siya igsoon pagbalik na sa Ginoo sumala ni siya sa Juan 5 28 man siguro ni padulong sa 29 nga pagbalik sa Ginoo ang mga kuan makadungog sa iyang tingog na sa lubong mga banhaw ang maayo ngadtos dadon sa kinabuhing dayon onya ang daotan ngadto sa silot ngadto banhawon gyapon sila pero ngadto na sa silot ato sila yung pagbasa Ayaw kahibulong ni ini kayang takna maabot ang tanan nga naa sa mga lubnganan makadungog sa iyang tingog og managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi og ang mga nanagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. oh so ang nagbuhat og maayo banhawon ngadto sa kinabuhi og nabuhat sa dautan banhawon gyapon pero ngadto na sa paghukom sa silot so ato tubag ani nga kuan una gini siyang
666 pag-implementar ng 666 before adisir ang pagbalik sa Ginoo. Kay mao man ni siya proseso sa pagpangluto sa mga katawhan sa Dios. Kay sa ikaduhang Timoteo 3:12 ang tanan nga tinguha sa pagkakristohanon pagalutoson gayud. Mag-una gid igsoon ang pagpanglutos, isa niini ang proseso sa paglutos ang pagkuan kining marka implementar sa 666 nga ang tao dili na makapamalit di kapamaligya kung wala yon siya na marka. So amo yon siya igsuon na kuan na una mahitabo kay kung moingon ta nga mag-una ang pagbalik sa Ginoo kinsa pa may lutoson evangelist. Wala na. So mo na siya tumapaabot nga tubag sa nangutana nga asa kuno ang mag-una ang pag-implementar ba sa 666 o ang pagbalik sa Ginoo. Mag-una ang pag-implementar sa 666, sunod dayon ang pagbalik sa Ginoo. Okay, evangelist, napabailain pangutana diha? Wala na. Okay, kay wala naman tay pangutana nga niabot dinhi, wala na pud tay igong oras alang sa pagpadayon sa unahan sa tong pag-uban-uban. Temporaryo na kami igsoon nga manamilit kaninyo. O magapasalamat sa inyong kanunay pagsubaybay o amo kamo gidapit sa pag-ampo. Ako ihatag ang pag-ampo sa kauban Evangelist Jumong. Okay, magampo ta. Labing balaan, Dios nga manamo, Dios ikaw kaniadto karong sa walay katapusan. Daghang salamat amahan sa mga pulong diha sa balang kasulatan nga amo nga gitun-an nga pinaagi ni amahan makabaton kami og igo nga gahom sa pag sugid diha kanimo og sa pagdawat ingon nga amo nga personal nga manluwas. Ikaw lamang amahan sa kanunay magabantay nga kanamo, ikaw magapatubo sa mga pulong nga imo nga amo nga ginasabwag nga din ikaw mo'y gahom sa pagpatubo niini. Kami igo lamang sa pagtanom og ikaw lamang amahan usab magapasaylos ta makalapasan. Di man kami nakasala sa buhat sa pulong sa dahuna. Ang tanong tugyang pasalamatan pinaglamang sa Ginoo nga among personal nga manluwas. Amen. Okay mga sukintig paminaw, salamat kaayo kini inyong ubos nga higalas kanginan Brother Dondon Solano, kauban ni Evangelist Jumong Mapalo magayon kaninyo. Mayong buntag, kung maminaw ka, mabulahan ka. Nasudong ko ang katawan, di ining kalibutan, adunay daghang pagtulunan. Ang uban naglibot sa balaang kasulatan, kay dili muhaom sa ilang kagawian.